Oh, na yun? Oh, na? Dawi karon sa hapa nilang kuskus. Padone mi karon sa hapa nilang kuskus. Oy, guys. Oh. Oh. Ako na may gagaw, mga gwapa. Mga gwapa si Cyril Arasan o si Charmin Arasan. Yeah. Mga kuhanin sila mga the sister of Mr. Herman Arasan, char. The daughters di ay. The daughters di ay. Oh guys, sawadee ka. Malakay sa silang kuan, sa ilang panagatan, sa ilang tawag nila diri kay hapa-hapa. Oh, sakay na diri nakauban ta. Kay pauban ta sa Tagiya, oh, di ba? Mga pretty. Ay, sorry ka. Yun, say hi sa yun. Say hi sa. Oh. Ikaw, men. Say hi sa men. Hi. Oh, di ba? Mag-vlog ta kay kuan. Pang-upload sa Facebook. Nakakuyog dyan ta diri. Ay, kuyog ko. Okay. Ji. Pang vlog ba? Nagan ka sila dire guys. Oh. Mga 40 siguro kabuk sila dire. Kamang-kamang mo nga kaya. Muha na saga. Oh, timbang-timbang. Amo na kos. Pinagwapa nga Tagiya. Yes, ako ah. Mine na. Mine na daw. Ayun, Tagiya ni mo kos. Ako ano. Kari ba ako ah. Tara di ay. Pura. Migroloy. Bungol-bungol, migroloy. Saga. 1.4. Ano ni? La? 1.4. 1.4. Ay, dali kay 1.4 ya. Undoy. Dito ako isda guys. Ano sa pangalan niya? Budles. Budles guys da. Ayo na uy. Ayo diha. Lagi ko. Ano yan sila magluto? Ay, tamarong, na budles. Oh. Oh, naman. Itimbang na apil man. Ito mga buka na gan dudot. Okay. Zero na ya. Yapil lang. Ini mah ito. Tama. Sudah. Dadam. Tuli ko po. Talay na mo dai. Oh, dako. Oh, duha. Vlog. Say hi. Si ay. Bako na sila. Dako ay gida nga isda ko uyuan guys. Para Philippine man. Samarong. Oh, pamay. Tamarong. Kau tamarong.
Oh. Maligo tag Tabarog. Basta ka banyerang Tabarog. Bahin-bahin pa sila sa ilang mga sodanon. Asa man? Sarap kape na. Pistol lagi? Ala lagi. Lahir na siya ko lang. Uy nga, ilahin mo na pre. May lupin na po yung tawagan na. Okay boss, mga isda. Kurang itu. Akong baby oh. What there? Akong baby. Akong baby oh. Sikat awa. Yeah. Char lang. Ay, dong hindi na, paano? Kung ibuka din yung mga plastic eh, tagaan mo. Yaya. Ano lagi usa ka? Kaldero. Di na, kaliro isda na. Kalderong isda. Sawalik ka. Isda oh. Ay. Kung nasa isda, sa comment down below kung saan ipanganing isda. Ay, please na ini. Ikaw ba na ganyan do? Ayan, ano ay show? Oi. Yot, ganong kitimbang man na siya yot? Baligya po ne? Isod pod. Para buhay-buhay nila. Kitimbang na siya kay para buhay-buhay nila dahil. O niya, ibaligya. Ditimbang na siya kay. Siya mo na, gahalin na ihatag sa kuan mga tao nila. Sumayad si guys. Oh. Takong yelpen. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Mga naog na ta sa kuan. Wa, papiso kami pa taho pa na ron. Wala na chiwit na. Nakali naman man gina. Man. Pero kita yun ha. West, or tag loud char. Ako sa aran daan. Datag saan? Saan mo kon? Una hagbo. Ay, bumper, hey, bumper. Ano mga yo, ata na. Ano ba? Wala ka na. Ano mga yo na kung tasok? Ayo, man. Ay, magi mo. Wala kayo. Wala ka. Tawag kayo. Dito. Ano ra ay dapat. Para pulin na sila. Buno sa. Ay, butayo mo. Uy, sa kay service ba? Dili mo na makapot boy. Guwapo spotted. Guwapo spotted. Asa gani mo ni adto gani? Cebu. Slob. Dagat. Dor asa tong nga lugar? Asa tong nga lugar? Slob tarong ba? Gikan sila Uslob. Dayuas lagi gikan. Cebu pa to. Nakabot sila sa orasa ron. Alas 10 na. Lima gyapon to ko. Lima gyapon ang la. 15. Man, pila na imong kuan man. Isda. Pila? Tulo? Para sa naman. Para sudan bay. 15 tong dam no. Butala gud ka. 15. Sudan bay or imo na ibaligya. Tulo to ka. Baligya pa sudan. Ah. Sudan ambot lang unsay tinuod ning bataa. Dali oy. Dai.
Ay mo tong budlis ya. Guwapa ka sa ay, galing sakay. Ay, tabangin sa Arsa hoy. Nabalik ka. Naghanag grasya oy ni Ay, yung idol. Ayay. Idol. Asa man? Kere. Sa alam na isla. Subscribe lang. Mark Chick. Nangka, char. Oy, ano na rin? Pag lumingon ka, akin ka. Yan. Happy na ba? Oo naman. Sabi naman, no? Lah, husga naman man, oy. Ang naog na ta, guys. Nawahi man ko eh. Siguro na, wala, mababa pa rin. Ay, sorry ka yun. Kira na, mahagbong regapon. Char. Itapurong sa katamarong mo. Kapit mahagbong atong nag-iisang cellphone. Agi ko man, be. Ah. Akap. Agi. Sus, ginoo ko. Bye, guys.